Hi guys, welcome back to my channel, Kyle Sian sa News sa Vlog. So, ngayon magmukbang ako ng Indian mango with toyo silver swan at isang sakong asin. Ayun, parang sa dito na. Magbalat ako. Fresh mango guys, galing sa likod ng puno. Ha? Ibaw. Asa ibaw? Iya ka, ano eh. Ang ataris hapon na po, aron kuan ako ganing kadari sa manguli. Hapon na. Ano ba? Kuya kay nakatunga anak kay haras ni kuya. Dito dahil mo ganina. Iya. Nangawal man may. Rapas mo kung pasundam. May buntag? Alam mo, wala ka po. Naunya pa ko magpaluto. Karon
ka na Kayos gawas. Uto kung takabiya tinaan. Nagong makita. Yakin sa rin. Ay, ba na? Ako magbantay. Ang bantay, wak man ka. Kaya lagi ko biyahe. Ikaw man ka. Karalakat. Sige na, naon niya na lang. Nagpa-unya pa ko na. Unya. Sige kita na tawag kita eh. Mga natawag kita eh. Di man tama to. Sa cellphone. Unya ha. Asan sa? Ano agad? Balik lang niya. Ito na ito. Palagi ka ang dahapon ka na po. Unod lang. Wala ko telog ulo. Wala gani. Sa Martis pa. Unod ra karon. Manok. Unod og hotdog. Gamay ra isaw. Thank you for watching, guys. Nabusog ko. Lum kayo. Sorry ass DJ. Onsa? Yung man naman to kaon ay ito ka na. Sorry ass DJ.